Og karon sa atong sugilanon nga naguluhan, maskara! Kaniana ta... Uy! Armas! Duha ka taon nagtaon silang armas na natin, sir! Oo, sa? Oh my God! Rafael! Nagtiun sila silang armas. Tumong ni Ula. Diri ka na ko, diri. Animal. May sinya sa pagkanoogon ko, sir. Sige. Kanaw. Pagdali. Kaya tigalig ko. Pamusilon kita. Suklan ko sila, dali. Federico, ayaw, Federico. Mamatay ka. Nakauna sila. Huwag kayo mahimo. Huwag kita'y mahimo pa. Dali. Ola, sige na, gawas na! Oo, mayroon ka magawas na ko. Ito nakagawal sa siula. Ikaw! Kanaw! Ikaw! Oh, dali. Pagkanuugon ko nila. Kundi ka manaog! Pusilon ko ka mo! Kanaog, Federico. Kanaog. Oh, manaw ko dali. Pero, suklan ko kining mga tawara. Patasin yung mga mo! Tumong yung armas! Darling Rafael! Ang security guard ng gasoline station! Oh, uy. Uy. Oy, Kimpo silang gwardiya. Darling! Magawas ko. Oops. Mag-aanimal ka mo! Bilis! Ay, Puroy! my God. Kinuo ko. Federico. Natumba si Federico, darling! Oh, naku, yung Federico! niya! Federico! Kinuo ko. Mugawas ko, Marga. Ayaw, darling! Ayaw! Si Ula. Sa kwarta! Ihatag ang kwarta! Mga tulisan. Kinuo ko, ang gwardya gipusil. O gitulis ang maong sakinan nga miabot. Ang gwardya nahagba. Nahagba ang gwardya. Og sila si Inting. Si Inting nitago. Nisuksok sa ilawom sa sakinan nga nagparking. Og si Abel. Si Abel idakan. Tuwa pa ingon sa guard. Ni-dive siya og... Gikuha ang armas sa gwardya. Maluoy ang taon mo. Ayoko niya gonsa. Sa kwarta, pagdali! Aray! Aray! Ipagawas eh! Ginoo ko yung taon. Pili ka, kay pusilon ka! Ayaw! Ipagawa na ako. Pagdali, pagdugay, tiyok na! Oo, ipagawa na lagi na ako. Pagdali! Pili ka mo ulapos! Animal, mamatay ka! Ginoo ko! Naiko ang tulisan. Mapa ko! Ibel! Mamatay ka! Ginoo ko! Apapoy! Nalimit tumbling. Nakapagkasalit po na yun, kini. Nagauban! Patsya na mo rin, pampoy! Pagdali! Diyos ko! Kinuha ko, si Abel may nakikaway sa mga tulisan. Kung sila, duha ka motor ug tagurha ang sakay. Ilagay ko siya si Abel. Nakapasalipod niya. Salamat. Ug kalit siya ni Dive. Ug niya. Ni pabuto. Naigwa ko sa katulisan. Marga, kaysa ka na nakigaw sa mga tulisan. Ang pampuit ka na. Dini sa gasoline station. Mao ba? Ato nikalit og dagan ang napasalipod. Ang laing duha katulisan na nagpangita kaniya. Maisok siya. Pagkong lang ang gwardya, nagkadugo. O ang laing tulisan na po sila ni Bayabel. Kamang-kamang tulisan. Wapa ni matay ni Bayabel. Umurudula siya tangan. Ang tuwa ka tulisan, nagkadugo dyan siyang nimutangan ni Bayabel. Nakita na ko ang usa ka tulisan.
pinagi sa side mirror ni sa kinan nga akong gipasalipdan. Karon, mo kalit ko dive. Dungan ang pagbabuto tumong kanila. Karon, kidip! Oops! Dahil ko sa. Huwag sa. Punti na ko. Muli ko! Oops! Pagkita na ko. Ba't yun di ka nga ni Mala ka? Murag na ikod yung tulong ako kakaupan na. Ug ako na lang. Hugdan ko gunit akong armas. Makita ko lang ikaw karon buga yung ka ni Mala ka. Yan ako. Dapit sa kaban. Basin na asya sa napaslipo niya. Karon ka. Buga karong higayon na. Kinuukot na bangi si Abel. Nagdaog armas ang usa ka tulisan o nagpangita niya. Oh, si Abel, nasa ibabaw sa bahan. Huwag kalit yan iampakan ang tulisan. Naglayugay sila. Naginilugay sa armas. Ginoo ko. Pagbantay, Abel! Pinamatumon sa subuhan sa armas ang imong agkang. Di ka mo labos. Marga, tanawa. Ania, nag-video ko, darling. Ang pamboy o ang tulisan tanawa. Inanay nga, naliwag sa pakboy ang tumoy sa arbas. O pa daw sa tulisan. Oy, nalagpot ang armas. O nga, nagsambunot sila. Ni Barog ang tulisan. O ni Barog sa magpakboy. Tanawa, ang tika na kalihay ang pamboy. Sir! Tanawa, Marga. Tanawa. Dahil ko ang tulisan. O ni Barog. Oy. Tanawa. Marga, tanawa. Darling, tinawa. Nahapla ang tulisan. Nakuyapan ang tulisan. Nalupig ni Abel ang tulisan. Salamat, Lord. Salamat itaon kaayo, Lord. Bay, Will! Bay! Di ba di mo natungod? Tiwasan ko ni Mia! Igo na. Abel! Abel! Sorry, Day. Salamat ka. Huwag ka nila mapatay. Di ka kus ka na ako. Unsa? Bay, ang ako mga napusilan, bay. Wah, mamatay ang kipatay ni, ha? Mo ba? Mga matay, kuya para sila. Gawa na ko ang ilang mga armas, bay. Og ang gitulis. Padung din niya, eh. Oh, Saludo ko kanimo, Ondo. sir. Gipakita mo ang imong talagsaong kaisog. Abel ko, sir. Abel. Bueno, may ganti kagikan ka na. Sir? Ako si Don Rafael. Don Rafael Florendo. Salamat nga nagkaila ta, sir. Federico? Asa mga tulisan? Pamatsin ako sila! Wa na, Federico. Gipanggapos na. Unsay ipanggapos? Nadakpan na mga tulisan. Unsa? Unya, pulos mga samaran. Kisay na kako? Kanang pampboy. Mo'y nakig-away sa mga tulisan. Uy, si Abel! Siya ang nakig-away sa mga tulisan.
Animal! Tigpantay ka! Asa ang mga tulisan? Animal! Animal mo! Federico. Inyong tulisan! Ta? Federico, ayaw. Pamatyon ko ka mo! Ayaw, Federico. Pasagdi ko dali! Pasagdi ko! Pamatyon ko na sila! Ayaw lagi. Patuo ka na ako. Pero gano man dad? Ngano? Ha? Dili ang imbuhion ng mga badlungos katilingban. Kabantay ka na. Pamatyon ni sila. Mga animal eh. Ha? Nabunog ko tungod ninyo. Inyo kong gikulata. Pasagdi lagi, Federico. Patuo ka nila. Ano ang mga pulis? Oy, kamo. Mga samaran kamo sa kamutog pa. Kinsay nagpusil kanila, dati. Kana si Abel. Siya? Talagsaon ang iyang kaisog. Ingon man ang iyang pagpakigaway. Onsa? Mao ba Nako'y day? video. Nako'y video sa iyang pagpakigaway. Onsa? Murabag si Coco Martin. Onsa? Kung dili ko na siya si Coco Martin, mura sa siya si Keanu Reeves. Onsa? Ano mga pulis? Sige, sir. Dadaan ninyo ko ng mga tulisan. Kinsa na kanakob kanila? Bay Abel, sir, ang amo kauban. O siya gyapon. Congrats, Abel. Angay kang atagan o award sa imong nabuhat. Oh, sir. Patulo niya sa mong flag racing karong Monday. Wadto ka sa mong kampo, kaya tagan ka na mong pasidungog. Mao ba, sir? Kata, hero ka, Bebel, hero ka. Ang igan ay. Tagan ka na mong Black Hawk Award and Recognition. O say ka imong kibuhat nga way ko kahadlok. At tagan ka na mo og ganti. Ang imong pagdahan sa imong kinabuhi. Aron pagluwas sa mga gitulis ug pagdakop sa mga tulisan. Gawas usab ni anak, Chef. May ganti usab akong ihatag alang kaniya. Cash award nga 100,000 pesos. May award ka, Abel. Okay. Niyo na nga ambulansya nga bukarga sa mga sumaron. Yun, kinsa manunta ang mahimong biktima sa mga tulisan. Ako, Chef. Oh my God. Kamu doon, Rafael. Salamat ti Lord nga luwas pa kamo. Yes, Chef. Tungod nining Abel. Oh, Abel. Abel, maghimo kami incident report o man kaniyo ni Sir Rafael. Yes, Chef. Okay. Sige, ikarga lang mga samaron. Darling, tuan na kapulisan. Tuwa na. O si Federico. Federico, nadoon ka na mo sa ospital. May bunog ka. Di na kinanglan, dali. Di na kinanglan. Apan, Detse, animal. Federico, kuwan. Tiwasan lang ito mong animal ng mga tulisan. Dipugnan, bagay mo ako na kitong tiwasan ba? Dili lagi. Kay gusto na ko sa nga mahibawan. Kinsag yun ang ilang pango. Daddy, Ikaw, kinsa ganito ipangani mo? Darling, kadali mo mang malimot. Siya si Abel. Abel. Oo, Abel. Ano yung akong calling card, dawata kin Abel. sir. Good, dawata ka na. Og, atuan niya ko sa bahay, ha? Unsa, sir? Atuan ako sa kong panimay. May mahirungdanon akong pakigsultihan kanimo. Sige, sir. Mato ko. Og ang gwardya, samaran ang gwardya, dili ba? Tuwa, sir. Gidali pagda sa ospital. At mang naman ang ospital, sir. Good, very good. Ako'y mubayan sa mga galastuhan sa ospital. Niadtong gwardya. Ako'y bahala. Salamat kay sir. Kamo, kisa to'y panganin niyo. Kana siya, sir, si Charity.
Ako si Charity, sir. Mao ba? Og Sir, ako sir, inting sa ko, sir. Oh, Salamat kayo, inting. Sir Bail, ha? Salamat kayo. Unsa ka man diri undo? Kuhaan ko, sir, kadang, kanang babae, sir. Cashier ko diri, sir. Cashier, sir. Og ikaw kinsay pangani mo? inting butikol, sir. Ging nagtutik kadaan. Okay. Automatic. May premyo kagikan kan ako. Ano? Buset! Buset! Ay, kalma lang. Ay, kalma lang, Federico. Ikalma lang nyo rito. O sige, kalma. Ha? Huwag kang kikita na ko. Nabunog ko. Tanawa ko. Huwag kang kabantay. Bitaw, ang imuha ka, no? Imuhas ka, garal mo. Pero ko... Ay, mangga. Ikaw, okay lang nga. Kaya wala kayo bulog. Uy, pasilon ba yung takot tulisan? May gani kira Santa atong Abel. Kalit siya! Bilib kayo nga itong Abel. Bilib mo ito. Ang man nyo rito, ha? Saktos ka isog. Mayong mga mot. Mayong mugo dito armas. Og ang igubitos mga tulisan, Sir Federico, no? Huwag ilang mga kamot. Pulos yun. Pulos yun, anaw. May gani ka wapatya. Papatay mo. Inutil dito tanan. Og sinari. Muhatag pagganti kang Abel. Angoy lang nyo rito, oy. Og ikaw, wa makakapurma, oy. Uy. Ikaw man lang kang gidapog sa tulisan. Dad, ako yung pandayon ka. Unsa? Kayo naman, nani. May premyo tayo. Maog yun, inting. Magampo ko. Ampo nga unsa ba hindi? Usban silang tulis si Rafael niya arigi apon sa itong gasoline station. Amaw, mong kainting ko eh. Premyo ba doon sa bre? Bebel, 100,000 ni mo hasa? Believer. Kita gatag tagbitil. Mayuha tawahan na eh. Okay na kayo na. Yara ba kumatoon siya bay? Ngano ka? Ato ba eh? Kaya ba sinipudaan ng premyo ni mga cash ba? Ako yung tadi, ako yung ta. Unsa? Pero tanaw na ko, murag, tinipsing naging kwartas premyo ni mo ba? Abi ni mo ba? Nalipay ni mo, nakalipay yun ni mo, Bebel, kay ba ka kung sa? Ang unsa man? Kabantay ka na? Doon ay laing nakalipay do. Ang unsa lagi unsa man? Ha? Nakabantay ba ko? Wa man. Ang pagkakos ni Charity ni mo sa pagtsula nila yun! Bainting. Sa pa na day chula di ay. Awa Para dito? man to'y kwintang akong gakus good. Ang gakos rin ito? Haging-haging rin ito. Porbida. Nga nung taon, porbida. Dito mo spark kay parihas mi sa among pagbati. Pagbati sa usa ka babay. Ay. Charity. Di ba, Yads? Yan daw na mo. Binting. Charity. Awa, kabantay ka? Ha? Lakaw si Bayabil nga wa mo ikid. Lakaw noon to, noon sa... Nya, unsaon taman. Wow, tiyo lito. Yung sulti agin na to. So, Unsaon din ako pagsulti di ay, ha? Unsaon? wala kang bilib sa ipakita ng bilidad. Aw, syempre, saludo ko. Maubaw niya. Kutob ra diha. Kay bisag unsaon pa nako ang pagdaig niya. Unsaon taman. Mahuyang magkasing-kasing. Char. Lalaki siyang makig-away, pero tuyab man. Unsaon man na nimo? Riti. Darling, Oh, Gato din ni Ola ang duha ka maleta. okay. Ano hililiti din ang duha ka maleta? Akong iso sa dakong vault, Marga, darling, ini sa akong kwarto. Kuyawan man ko anak, Wa ka ngay kabalakan. Ha? Niya man kini sa akong bahay. Rafael, darling. Ay, way nasayod. Na aduna tay duha ka malita nga kwarta. Pero, sa dihang nadawat ni mo ang maong kwarta. Doon na ba di ilaing nahibaw? Magkita naman. Ikaw, ako, si Federico ug si Ola. Pero, nga nang nasundan tong gitag-tulusan. Marka, See? Hasta ikaw, nakulat ka. may punto ka.
ngano nahibawan nga may kwarta tanda. Galing tao to ni Mr. D, Daddy. Ah, Kabantay ka na. Federico, Daddy, tingalig tao to ni Mr. D. Kabantay ko na. Gidouble cross ta. Gidouble cross ka. usay buot mong ipasabot. Ani na hindi ay. Ani na. Tao to ni Mr. D. Nga unay yun karas pagtulis. Double cross ba? Double ego. Maiya ang yuta. Og mabawi pag yun niya ang kwarta. Federico, Oh, saman? Imposible? Ha? Imposible ba? Na di na imposible na di oy. Kay karong panahon na, kalibutan na karon sa mga maro. Kabantay ka na di. Federico, iho. Dili ba? Posible gyud ang akong gisulti na di. Di ba? Tao to ni Mr. D. Una yun kag tublis. Muang kun kaha siya, nga iyang tao ang gusto mo tulis na to. Dali, way maro nga mo angkon oy. Iho, kuan, Dili ginamita mo nga mo angkon siya dadi. Kay karong panahon na di. Ang labing ligong dipinsa sa mga pasangil sa pagdawat og malita, maora gyud ang pagpamakak. Federico, iho. Uy, kawatan nga mo tugan dadi. Biskin klaro na kay ba? Pero bulimod yun na. May punto ka, Ato na Federico. gyud, ako na gyud. Ato na dadi. Kabantay ka. Nya kining kwarta dadi. Asa man ni mo ibutang ha? Ato na ko ipabutaw sa dakong vault. Asang imong dakong volt. Naasa kong kwarto. Oh, good. Pero nahadlo ko, Federico. Basin og tuliso na pod. Ay, kabala ka. Ni ako. Wa mo'y pagsalig na ko. Ni ako. Dili ka kamakuyapan, Federico. Daddy. Pida sa doy. Pida. Ha? Ikaw ba sa kong kahimtang, Daddy? Gipukpukas. Pukpukas ng kugos. Puas armas. Ha? Nga iko pag yung ako apapangig. Kawantay ka, Daddy. May burot ang akong ngabil. Ain. Tara. Nakabantay ko eh. Daan pa ko. Lagi, batia sa danang pagkasultiha ba? Batay ka, Daddy. Dali ra kong magkuyapan. Kabatia na istoryaha, eh. I'm sorry, iho. Sir, di Rafael. Nga no, ula. Sir, kini... Kuan, si Abel ba? Kuyog si Enteng. Mao ba? Naa sila. Kuya, ganong ipaanihin man yun na mo si Abel, Daddy? Ha? Ganong? May importante kong toyo. O, saman. Paminaw niya, ha? Ula. Sige, pasudal sila si Abel o si Enteng. Diyan. Maiting? Kita ka. Dako mo bahay ni sila. Bitaw eh, nakuha ko. Propida. Indot kayo mga tanom sa kilikili doon, mamahalo na kayo. Natural yun siguro na ba yun? Kaya mga bilyon na rin sila, di ba? Bitaw sa no. Hindi na ito magdugay dali kaya basin og mangita ito Sir Mangkaw. Oh, ingur to sir, tingin nawag sir Mangkaw, muan na ko na after lunch. Oh, Mau ba? Sige, mas maiting nga mao nga magdali ta. sige, mas mayo ko. Mas mayo yung magdali ta. Uy, kaysa man yung gadong din ito. Enteng, sudlon ko naman. Pasudlo ta? Sige. Dali bay, magdali ta. Tara. Sorry te. Sir. Say course na ito po. Ay, sir. Bago pa akong naabot kay ka sa Manila, sulti course na ito po din eh. Sir. Ingon ani, sir. Niripag yun sa atong istasyon na ito po. Sir. Sila si Don Rafael ang mahimontang biktima sa tulis. Mao ba? Si Abel, mao'y nakaluwas. Sir, si Abel. Way ko kahadlo ka nakig-away sa mga tulisan, uy. Nakuha man niya ang armas sa gwardya nga napusilan. Mo iyang gigamit. Pagsukol sa mga tulisan, sir. Oho. Ay, sukol siya, uy.
Napusila niya ang mga tulisan, pero wa patya. Gipaalang, unya, giigo ang kamot nga nagunid sa arma, sir. Oh? Tinuod ka? Tinuod lagi, sir. Nakita man ginako. Ingon ana si Abel? Abel, o sa gani ka ito mong apelyedo? Ito ka na yun! Kinigdalis-dali! Oh, liro-liro mong mata mo. Ito ka na yun! Sulti ba? Kuan sir, kining Abel Sarmiento. Sa Sarmiento? O sir, Doon ako'y katabang aginganlan og Juliet Sarmiento. Juliet Sarmiento, sir? Juliet Sarmiento. Pero dugay na katong panahon, dugay nang nahawa, mga 25 na katuig siguro. Juliet Sarmiento, sir? Juliet Sarmiento. Bisag ako lang tong katabang, no? Pero, napili tong ray na sa piyesta. May aom gani kato sa iyang lips. Oo, mauna yung nanay, sir. Mauna. Unsay man? O sir, ako ng nanay, si Nanay Juliet Sarmiento. O kinsa man iyang imong tatay? Pinaanggan man si Nanay Juliet. Mao nga, ang iyang apelido, moray akong gida, apelido ni Nanay nga Sarmiento. O kay igsuon? Bugtong ramang ko, sir. Wa ba'y kisulti ang imong nanay, ha? Kinsa ang imong amahan? Wa, gid, sir. Ako ang imong amahan. Unsa, sir? Unsay, Agad unsa nang gipanuntin mo dati? Unsay, ikaw ang iyang amahan? Federico, ako ang iyang amahan. Ha? Oh, nayabag na! Katukanon ko, nayabag na! Gango kan magkalit dati! Ha? Wa Kaligot ko- taon! Nga ikaw may amahanin ng tawana! Ito no sa nimong gikaon, wa ko giang Federico. Ha? Ayun sa, wainom kong tubig, be. Human pa sabton ko ikaw. Ayaw ragod pagpinuang diha, Ola. Ay, wala ka ko magbinuang. Oy, man. Ako tiyong nadungog na si Rafael. Kakatong pamboy. Iyang anak. Siya mo'y amahan. Unsa? Pas. Dali. Ano makadungog na sa testimonya ni si Rafael. Dali. Tinuod ni. dili ko makantuo ba, inting? Imposible kayo. Imposible! Klaro kayo! Kadak mo imposible yan eh! Kanong mahimo magkaanak ni Daddy Rafael, ha? Sultihar ka ni mo, no? Mahimo kang biglang yaman? Kabantay ka na? Ha? Kaya anak ka ni Don Rafael? Sir, anad mangkos ka pobre, sir. O kung mangandoy nga may sama ninyo. Maot din mo! Ha? Ilason ka! Ikaw? Naong ni mo! Pobre kong naong, sir. Dili sama nimo. Bitaw, sir. Unsa man na ako, Abel? Naong ang kwarta! Uy! Si Kota ko ng swerte, may Abel! Kaya ang naong gibutang sa kwarta! Uy! Di na mo! Bantay ka na, bantay ka! Bantay ka, bantay ka! Huwag kabantayan na! Di na mo! Federico? Di na mahimo! Ano sabi ka eh? Unsa ni nga kung nabalitaan ni Ola? Nga kining tawhana. Ha! Nabuang! Nabuang ang tiguang kong amahan! Iyang giangkon nga siya ang amahan nining Abel! Kabantay ka! Bantay ko! Bantay ko! Ola! Ikaw, ano sa mga Ola? Nagkabantay ka? Ha? Aloy, bantugra. Kunang amgid yun siya ni si Rafael. Tisoy. Hello, Mayot! Kabantay ka ng aksyon ng laman, ha? Gumparo ng sus! Gida ni mo, eh! Grabe ka? Ha? Nyerito, kuan manggod ka. Bagay ng mawat magbaygo ng kumo ka ba? Kabantay ka! Musukol ka babay nyerito. Federico, relax lang. Masa relax? Relax ko taon! Di naman nag-relax! Anong mo relax man ko? Ha? Malipay day ko! Ha? Nga kining tawahan ha? Mamahimo na kong igsoon? Never!
Wala ka, sir. Manglakaw nami. Bainting, ato na ta. Sige, si Rafael, paabot na to. Ato na lang ta, lento magpaabot. May pa. Hala, palayas mo. Tara, Bainting. Ayaw na paglakaw, Abel. Uy, paya. Ano, sir, o abot. Sir, Kining sir, ano sa man? Isay-say Ipumungan mo ko na nyo ko. sa Rafael. Nga naman, eh. isay-sayo sana ko ang tanan, ha? Nganong ikaw, Abel, nahimo na kong anak. Nge. Sir, Alang sa kasayuran sa tanan, katong inahan ni Abel nga si Julieta, akong nahimong katabang sa panimalay. katabang. Katabang, sir? Mao jud ka ng tinuod. Nahimo na kong katabang si Julieta. Og siya mao'y nag-atiman ako adtong higayuna. Siya mao'y nag-atiman, nag-amam sa akong mga kagulaanan sa dihang namatay ang akong asawa. Darling Rafael. Yes, mao ka ng tinuod. Namatay ang akong asawa nga si Pamela. Mao ba, Rafael? Tungod sa mayo niyang pag-atiman kanako, na-develop ang akong pagbati ngadto kaniya, ngadto ni Julieta. Og nahitabo kami. Hangtod na nagsabak siya. Mao ba? Sa ito pa. Tiramide ka na rin. Hello, Federico. Hello muna. Pasig! Ang hinungdas kamatayon sa kong mami Pamela. Maong imong kadukirok sa babay. Federico! Ha! Pasinog, sige ka lang. Sige kasi mo katabang nga si Julieta. Huwag nasakpan mo ni Mami Pamela. Hello na, Federico. Uy, sir, excited. Tadi dito po. Ano, excited po. Ato, ha? Maunag ka to. May higayon nga may larga ko sa gawa sa nasod. Dugay kong nauli. Ug tungod sa mga marites, nibiya si Julieta. Uy, mao ba? Nga naman, sir. O sa di mga tabi-tabi, sir. Og nagtuo si Julieta nga gibiyaan ako siya og nagdakuglaing babae dito sa gawa sa nasod. Og sa pagbalik ko pa, wa na si Julieta. Kipangita ko siya. Pero wa gyud ako siya ikita. Mibiya siya nga nibiya sa dinis among panimay diin 5 na kabuan ang iyang gisabak, ang iyang gimamplos. Og wa na gyud kini ikita pa. Tibantay ko na rin. Una-una mo lang ka na rin. Dili, Federico, paminaw gani. May hulagway pa ni Julieta. Ani kadita. May picture? Kuha ko na yung daan. Nagkikuha kong daan sa kong pitaka. Niya. Tanawa ninyo. Abel, tanawa Abel. Nay, maukini ang larawan ni Julieta. Tanawa ko no. O inyong duha? Oh, bay. Huh? Maum ni mong nanay, bay, di ba? Maum ni? Siya Bainting. Propita, no? Kung mau na, anak yun kang si Rafael di ay propita. Please, daddy. Mao din ni si Julieta, darling Rafael. Marga, darling. Guwapa siya. Paparehas og naong ni Marian Rivera. Unya na rin. Ha? Unya. Karon. Usaman. Kumbinsido gila ka? Nagkining ongoing dako. Imong anak. Yes, Federico. Yay. Bantay ka? Okay, kumbinsido ka man. Kabantay na ko. Okay, kumbinsido ka man. Kay imo siyang anak. Usamay mong plano, be. Bueno, kuhaon ko siya, Federico. Himuon ko siyang personal bodyguard. Ha? Uy, unsa? Mao ka na, Federico. Angay lang. Angay po sa kang malipay, tungod kay duha na ka mo nga magbantay ka na ako. Oh, shit! Musupa ka ba, Federico? Nakita ni mo, ang abilidad ni Abel. Way ko kahadlok kayang gitahan ng ikinabuhi aron pagpanalipod ka nato. Nakasaksi ka niya na, dili ba? Busa, isip ganti.
Isip akong reward kato kaniya. Kuhaon ko siya. Himuon ko siyang bodyguard. No! Eh? Bantay mo! Oh, Federico! Federico! Balik ka rin! Balik ka rin, iho! Federico! Iho to, sir, sir. Rafael, darling, pasabihin mo siya. Ay, Abel. Sir, kining... Ayaw. No. Ayaw pag-sir ka na ako. Tawag kong daddy. Sir, sorry lang kayo pero Pero sa Abel, kaligtan ko nining maong kasayuran, sir. abi ni mo, gusto kong hulipan na ako mga pagkuwang kang Julieta. Pinaagi ka ni mo, Abel. Asa naman karoon ng imong inahan, ha? Si Julieta? Patay na si nanay, sir. Oh. Breast cancer. Oh, my God. Yamat sa noon! Yamat! Yung kuwang sabil nga yung bodyguard! Bisa! Huh? Kung mau ka na, di ni mau! May kabahay na ko. Si katigayunan ni Daddy! Kada kong gimalas ini, kabantay ko. Nga may kabahay na ko. Ako lang ang bugtong musunod, manununod sa katigayunan ni Daddy Rafael. Ako lang ugwan na ilain! Ay, hala, si Inting Butikol niya. Hello, Inting, kumusta na? Unsay resulta sa inyong pag-anak sa bahay ni Don Rafael? Paldo na! Paldo! Unsay paldo na, uy? Si Bay Abel, milyonaryo na! Milyonaryo? Oh! Nganong na milyonaryo man? Milyonaryo si Bay Abel kay anak ni Don Rafael! Ha? Unsa? O, day! Oh, tinuod na! Mauli dito mo, dre! Usbaragod, Inting Butikol, unsay... Osmara ko, ha? Si Bay Abel, anak ni Don Rafael. Kadungo ka to, ha? Unsa? Ngano nahitabo ko din tao na nga nahimong anak ni Don Rafael si Abel? Porpida sa din noon. Ay, nagulin lang ako sultihan din sa tanan, oy. Ako isugilo ni mo ang tanang sugilano ni rin. Sa ilang kinabuhi ni Bay Abel o ni Don Rafael. Rafael? Oh, Rafael ba, Rafael? Ha? Ala no. Basta mo na ilitis na rin balita, ha? Di lang yun mo, anay. Nga si Bay Abel, anak na milyonaryo. Inikuli ha, sultihigit ko ha. Sige na, kay naila yung customer. Bye Sige, na. bye-bye. Bye, Inting. Ano? Si Abel, anak ni Don Rafael? Ngano ko? Unsa magkahita po Wala kaswerte ko ni Abel. Gikan sa pagkapampoy sa gasoline station, kalit lang nahimong milyonaryo. Sir, hindi na ko magdugay ato nami. Daddy ang itawag mo ka na ako, Abel. Kuan, sir, kining magpanaganap ako niya na, sir. Sorry yung kayo. Osbo na ako. Ulipan ko ang ako mga pagkuwang sa imong inahan. O ilayabi na ka mo, ha? Abel, karoon nga na ilhan ko na ikaw. Dili ko ikapasaktan. Kung gusto kang magpadayon sa imong pagtuon, patiwason kay ikaw pag-eskwela. Sir, Dili mo ba dawaton ang itanyag ko kanin mo trabaho? Special good ka na kong bodyguard, ha? Nakita na ko ang talagsaon mong kaisok, ang imong abilidad sa pagpagkigaway sa mga tulisan. Gikinahanglan ka na ko, Abel, anak. sir, Sorry nga tawgon ko ikaw, anak. Tungod kay, feel din ako nga ako kagyong anak. kalabot si Montanyang, sir. Hangyo lang ko. Ako pa nang kunaw-naon. Okay? Ikaw, Miss Marga, unsa man wa ka ba'y pagsupak nga si Abel, kuhaon ni Don Rafael? Kinsa man ko makasupak. Kung tiniraan na higit nga, iyan ang anak. Wag yung kayo pagsupak. Pero si Nierito Federico, murag, dako ang supak.
Nangigil na si Federico. Pero kung pagbuotid ni Don Rafael, awag siya mahimo, di ba? Tinuod ka, Ola. Bayan, ha? Kasi magtuo nga ang tao nga nagkikaway sa mga tulisan, usa day ka, akatong usa lang ka pamboy nga di sa may gasolinahan, mahimo ding anak o milyonaryo. Nagtuo gani ko nga sa drama ra sa radyo o salida sa TV na mahitabo. Naamag yun na sa tinud-anay nga kinabuhi, no? Marka. Excuse me. Ano ba? Pwede mo ang nyo lang ba? Ansa man na inting? Kuha mo kayo, pwede nga itong tubig niya? Tubig ba? Ola? Kabatay ka na? Ula? Wari Wala din problema. Hatagan-tag ka. Unsa may gusto ni mo? Juice? Tubig gani. Naunsam na siya. Why problema? Nakoy, edible oil dong. Katawa. Sabi tigaan ko ni mo? Dili, oy. Ako sabi di. Ay, edible ba para padangog? Kandahan to eh. Una-una, Mayo Abel. Diri sa ako mga kamot. Ang mayo ni mo kaugmaon. Ug labaw sa tanan, magkasali ko. Nga ang kaugalingon kugyong anak. Mao ang magbantay ka na ako. Una-una pa ako, sir, tungod kay... Tungod kay unsa. Nakita na ko ang dakong pagsupak ni Federico. Ay, pasagtil siya. Dili siya magpanghilabot sa akong desisyon. Ang akong desisyon ang matuman. Sir, Ay, tiguang na ko, Abel, my son. Ug malipay ko nga gikatagbo ko ikaw. Nalipay ko nga giabot ni Lord ang atong mga dalan. Ana ka, nga kung kabinlan sa ako mga katikayunan. sir, Baw ka na ang tinuod, Abel. Ug aron ka magkatuo, pwedeng magpahimo-dayon ko og last will and testament. Nga magmatuod nga ikaw ang manununod sa ako mga katigayunan. nakalitan ka lang tingali, sir. No, wa, Abel. Una-una po, sir. Una-una sa makadaghan ang imong desisyon. Oh, Abel. Mainting, Ah. ato na ta. Oh, sige. Ato na ta, Senyorito Abel. So, yabag ka. Bago medyo rin tawag-tawag nyo rito eh. Anong kutang? Senyorito ko ni mo. Paldo! Anak pa rin kang bilyonaryo, eh, Porbida. Abel! Sarminto! Anak og bilyonaryo! Ang tang rhyme kayo, no? Bay, sulti natin ka, bay. Sa hantong karon, kuwang ko sa pagtuo, bay. Unsa? So lagi na si Inting o Gabil. Hinay gawas dari sa compound. Surtiha, gadi mo Abil. Paya, kalit ka lang nahimong anak ni Daddy Rafael. Oh, shit! Buon pa ginang bodyguard. Huwag ako, saan mo lang ko ni? Ha? Padapli na lang. Kaswerte ni mo do. Ha? May nga sang taon na to ang imong swerte. Barong nako ang imong paldo. Ha? Dili mahimong dunay mo kong pintinsya. Dunay ka kong pintinsya sa Federico. Dili. Kaya ang tingog ni mo. Mino! Doon ako yung mission. Unsa ka na, o kibot? Kakibot, dili ba? Kibot! Paminaw! Sulti. Yes, sir, kakibot. Maminaw ko unsa lagi na. Siguro ka ba nga musugot to si Abel si mong tanyak? Yes, Marga. Iyang dawato ng akong tanyag kaniya. Mao ba? Dili ba mong iyang pakyaso no akong tanyag, Marga?
Darling, Rafael, siguro kapag yun nga siya, imong anak, Yes, Marga. ang ako lang ba, ayaw lang tingali pagtali-tali, kay pa sino magpasol ka. Marga? Ipa-DNA test una. Kung ikaw ba yun ang tinuod nga amahan. Oh, wa ko'y pagduda. Wa. O si Federico, ang saan naman lang. Ako raw mahibaw kaniya. Nakita man gud na ako nga dakong supak sa Federico nga mahitabo ang imong gitaniyag kang Abel. Sa ako nag-iingon, Marga, darling. Ako nang bahala kang Federico. Dili siya magkabalipad. Rafael, wa pa man sila si Inting og si Abel. Excited ko nga mahipaw kung unsa gid ang istorya kun nganong nahimong anak ni Don Rafael si Abel. Ngano man ko? Gikulpaan ko galit. Ngano di ini? Ang ako una-una, tuwa kang Abel. Kung ang swerte mo ba yoy? Ay palabyan na igayon na ba yoy? Pero lisod man ba iting? Kung lisod ba ka ha? Lisod na mahimo ka milyonaryo. Naas Federico, klaro kay nga dakong supak. O yan, di ba natin mo sa sila magtruki sa Nasdun Rafael? Bay, murag na i-checkpoint oh. What the hell, kablakal? Plito mo to? Naatay, lisensya, helmet, bida. Sudaw tingali na na kayo nagpatigman. Hunong bay. Armas! Bay! Bida! Hapa, bay! Hapa! Ni Bolin Josri! Ikisi-ikiso na kunagan! Patay! Bayabel! Nakikita ka! Sakay sila motor! Nigukod sila na to! Pagi ba iting nga magalit kay tanina? Yes, nindutin ha! Bida, hinugdana na eh! Hapil mga litang motor racing por bida! Kanina ba niyo? Nindutin! Sige! Gukod mo pa! Kuskip kidagan. Kinala nga matipin at sila. Kuskip ba? Tara! Sige ba? Tara! Iya, matragot. Ha! Di pa isa bang pangunahang ligid? Kung ang ligid sa luyo ang gipatukod. Matra! Exhibition ba? Puntingon ako. Sama ini. Dalawa! Ang pangunahang ligid niya sana ipatugad! Ipatuwa ng motor! Gugda! Paduli ba? Paduli! Maiting! Nakadulo sila na to! Yes, kibaw ko bay! O sa itong buhaton! Ay, kabalaga! Ako'y wala! Nihi kayo na! Ako ang bida! Nilihay lang di ha! Kaya ako! Nakapan ko diri ha! Nakapan ako! Gusto silang aksyon? Pues, musimang tapo! Si Magda! Oh! Musuotahan ang kalimunan, bay! Unsa bay? Oh, bay! Pangunit ang bayo! Likot ha! Padong watas way karsada! Suotas kalimunan! Adtos kakauyan! Likot na tapo! Gunit bay! Gunit! Kalimunan kayo! Isuot sila sa kalubihan! Suli! Di mahibong makaigya sila. Sundan na to! Likod na! Gunit! Kanagod-tulotog na! Kumikan sa! Bungtut-bungtut kayo tao mga bato! Ni ba? Sige na! Kuski mong padagan! Kuski! Dali kayo magkapag-usog! Tungod sa kalisod sa kanan! Anong yunang ka? Dakong bato! Ang nagkabagal! Ay, liko! Hinampak liko! Nagkamot ko! Nga ka na, di hunong. Babay-babay ba silang kamot?
Kini. Pamatyo na mo! Paduol pa! Lisod lagi! Naglimpag-limpag! Ang ako pagmaniyo! Tungod sa mga! Nagko kayo! Nagukto ngayon! Mga bato! May mga layang kahoy! Nisaka sila bungto doon! Nisaka sila! Oh! Ay! Agad kayo sila ni Saka si Malaw! Padayon! Saka pa doon bungto! Sige na! Saka! Kaya! Saka! Ay! Nahawa na lang di! Okay! Saka na! Bayding! Bay! Misunod sila na to. Misakaw sa sila pa ingon din sa tod. Sunduday mo ha, pues! Malingaw mo ani akong buhaton ron! Ngano, unsay buhaton imo Ano Bayding? na bay? Kitang duha! Unsay ato buhaton? Ato sa lingon, pinaagis pagligil na ng mga dagkong bato, tanawa! Unsa? Ligaw na to sila! Ano na ng bato nga sugat nila ba? Di ba? Okay kayo? Okay, sige. Mao ka na itong buhaton. Dali na yun! Berarti ginaya mananya. Ay! Ay! Ano ginaya? Lisod kayo! Tungason ng good! Sige ba? Tadyaw biya di mo eh. Nagaymo mo lagi sila ha? Ay! Anong tingali sila? Mababatungan sa bukid! Padayon! Alagi! Ha? Niya! Animal! Ano ha? Ay, mga bato nga nagaligid! Huwag niya, paigo na to! Unsa? Di ko galigay! Birisi, tagga mo mga kanahana mo! Ha? Unsa na? Unsa'y gimatay nyo niya, Jumos? Ha? Oy, do talay! Motorsiklo niya, dong! Ha? Do talay mo dong sa taas, saman, ha? Naligid-ligi mo, ha? Awa bay, ha? Balik sa subos. Uban sa ilang motorsiklo na gisakyan. Saman, Usman pa na to. Usman pa mo, oy! Nasaka mo dire, dali! Kay Usman mo na paligid ang mga tagkong bato! Sige, bay. Paling kita. Aniya, sanggan yun ako ba ito? Ay, kakibot! Mayong pagkamot-mot ang akong simot! Animal, Ang motor! Muandar mo ba gani? Uy, batay na sila kung bato nga niligay. Animal! Kakibot! Animal, happy kita may kuda. Happy ta manatugi. May gani kay wa maigo ang motor! Bukod mo, dali! Ari mo, dong! Gisangpit pa ta! Pag-lockdown na! Giro, animal na mo giro. Kita mong lubot ka lang dong! Na raw! Ay! Di magkita ba ng lubot? Kakibot! Minta. Saan ko na? Kakibot. Niya na, Kakibot. Emergency meeting niya? Emergency meeting. Emergency meeting ni. Kinahanglan, nga atong suportaran ang pamilya sa atong mga kakibot. Kabantay mo na. Kato na sakpan. Kato na sakpan. Pakyas tas pagtulis ni Daddy Rafael. Bitaw no. Bulilyaso na. Okay. Napakuti sila. O naibaw ko. Nga. Klaro kayo. Harakiri ito sila. Mau man ay kasabutan. Amaw gina. Paglaban sa itong grupo. Og tungod na. Ato pod nga obligasyon ang pagtabang sa ilang pamilya. Suportahan na to ang ilang pamilya. Pinaagi sa itong grupo. Dapat lang. Hilom. Oy. Nanawag na ko ang akong gisugo nga mo salvage nila ni Abel ug Inting. Hello. Kakibot. Pakyas me. Unsa? Mga inutil! Ayaw kakibot. Bati mong komentaryo. Hapit ming mga matay tungo sa mong gisugo na mo. Iyan lang minimong kinutil.
Galit siya! Uy! Kakibot! Bati ka kagibot! Bati ka! Asa mo karon? Ha? Balik na niya! Apit mo diskwento ya, inon mo ni mo kinutil. Kaniyot ka Balik niya! Okay. Magpabot ko, ha? Magpabot ko. Bye! Litsoy! Dito po, kagibot! Kagibot! Pakyas! Kagibot, patay dito. Oh, pakyas! Unsa? Kabahong kibot. Nyor, Bismarga. Nga no, Ola? Karon ba, ni ay akong kantidad ni Mitbay, kanang igi ka po nga nung magkulba, agit pa may akong dughan, oy. Nga naman? Ngano kulbaan ka man, Ola? Kung an ba, tingaling unya ba kanang dinin na yung tatulison din sa bay. Oh, Ola. Oo, nag-sir ba, Nyor? Doon na kita yung mga security guard. Pila naman na sila kabuok. Dahil kabuok, sir. At tabangan usar, pluyo po sa gate usa. Ola, kung mga rino si Abel, safe na kita. Pero, mga redyo ka to si Abel, no? Oh, dapat lang amuanhig yun siya. Nakasiguro yun ka nga maaari kung... ang ako pasabot ba, sir, sigurado ka nga imoto siyang anak? Sige ka magbalik, Ola. Nakasiguro ko. Si Abel akong anak. Unya, si Nirito Bidireko, puro manong ako supa. Kung ano, dili siya gusto ano na kaagaw sa imong pagpangga. Musugod siya sa dili. Kuhaon ko si Abel. Kuhaon ko sa dini ani sa bahay. Para dinhi siya mupuyo na sa akong panimay. O, mo ba nyor? O, kanang malipay ito kuwanin at Abel, oy! Nga naman ko no, Ola? O, kuwan, ardonaw niya ang mga mahal sa kong gisabak. Hanggaw. Oh, ay, kasi Abel ba, marag ang ako yung long dream husband. Pagpuyo, Ola! Hala, sila na si Inting Tutikol o si Abel. May abot na gid sila. Di ka magtuod, iti. Tinuod gina Inting. Nganong nahimo mang anak si Abel ni Don Rafael? Ay, anine, ang inahan ni Bayabel nga sinang Julita kanhi katabang ni Don Rafael. Unsingan? Unya, kato da isang babae taon si Bayabel ba? Katong inahan taon niya ba? Guwapa sa to. Nahimo galing pista ko nung kanang Rainas pista, ha? Mo'y nahimo ko no. Gis mo ko ni Don Rafael. Wala nyo. Oh, tirami doon sa Dennis Don Rafael dahil bida. Kay maode kini ang tigatiman ko nung Don Rafael sa dihang nabiyudo na kini. Si na Julita taon. Maoy nagtabang o nagatiman ni Don Rafael o niya na-develop siguro doon. May nitabo nila ay mabdus oy. Ha? Ni adto og laing nasod si Don Rafael nya wadain mo balik. Gintriga siya kay may lain man ay babae kauban si Don Rafael sa gawas. Ilaya si Ma'am Julita taon kay mabdus man taon. Mama ni Bayabel taon. 5 kabuan. Pag uli ni Don Rafael, wa na makit si na Julita nga inahan ni Bayabel. Kun mao, anak gyud di ay. Basta mo ipangangkon Don Rafael. Og gitadyagan si Bayabel oy nga adtong puyo sila. Wala mo ba? Oh. Sa ato pa, muundang siya og trabaho dili sa gasolinahan. Malakpit ko na. Mabiya na si Bayabel rin. Ay, Bayabel si Bayabel. Forbida. Iya ng bilibaran. Ana. Ganon yung dingo si Don Rafael nga. May angkot siya nga. Ako kang anak. Ako ang imong amahan. Kung saan naman di ay. Di ay pa. Kung mabalhin ko na si Bayabel, alas ba siguro. Mabahin na sa katigayunan Don Rafael. Oy, huwag mamahimo na sabdan siyang milyonaryo. Swerte siya. Pero murag, nindot yung kapanaran. Pero murag, dols ka ba tayo?
Ha? Unsay? Karon lang, bidagi ambos, be, oy. Ha? Unsa inting? Oo. Swerte lang kay kalikay, be. May likay na mo ang kamatayon ba? Di pag yun, may pati yun nun. Unsa mga tabua? Anine, ha? Sa dayo na mo uli, para mi, nagtuon big checkpoint. Kaya nagpating mo lagi. Pag doon na mo, nakita mo na mo ni Buno sa armas. Ay, sus, pasutoy, may padagas, may abil. Gipawan na mis mga bala, may gani kay, di ba, o ka nga, sinanaw ni sinimong migo taon, ha? Pasok ko atong rambo sa una, ha, porbida. Liko-liko na ako ang dagas motor, bram, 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 mawawagin kay Goy. Kinuo ko yung taon ninyo. Oh, padayon may ginuglanay, misaka, misbukid, pinarambog itong ako, ha. Sunod sila, pero sila'y hanas na hindi ka maubdag motor. Ang mga kanahan, di sila ganahan o mga libaongon nga daan ba? Daghan mga bato, ugdo-ugdo. Kalisod sila, gipakat-kat akong motor, bram, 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 kat-kat akong may motor. Hawa sila klahos, oy, habida. Lisod mo sila sa akas mong to, di ba sila kibaw? Ipadagan ako, ligiran ako mga bato, kabis may abil, gipaligiran ako mga bato. Nagaligid ang mga hinampak. Kinsa mo to mga tawana, ha, inting? Habaw ito yung mga daotang tao, pero sila mga malang puso, day. Ha, sila guko sila nga research sa una, porbida. Apil ko ta ng mga lumba-lumba motor, kat-kat bungtod-bungtod niya. Ako'y bida to yung naitabo na mong bayabil karon. Ako'y bida. Ikaw. Oo, tural. Pero sa nahitabong tulis, pero tinin mo nakatago. Oh, iba yun. Maro man eh. Pariham ta sa akong amigo sa una, isog siya. Si amoy Bruce Lee. Yeah. Pag-giplaglahan sila, pasok sila. Mao na diha. Pero inting, anak na og dato si Abel, no? Mo daing garbuso na kaayo. Uy na managad. Usa! Ngano ko taon nagkasulti mo siya niya na? Bain. Basta ako siya gisultir. Ako siya giigna sa nga gistoryahan ko siya sa mga paghitabo ba taon nga nahimok ang anak doon, Rafael. Anong bahay man to? O to nga. Wa na managad. Wa na kuno ka managad niya. Kay milyonaryo na ka. Anak na kuno kag milyonaryo. Arte na kay ka. Wa akong manghambog, ano eh. O, ito ka rito. Charity? Uy, Nyorito. Kumusta na ka? Ay ko bugal-bugal good. Nyorito good taon. Huwag yudamhan, no? Nga anak na kag milyonaryo. Wa man na yung kumutuo ni anak, Charity. Pero gisaysay naman ka ni Don Rafael. O man gani. Pero mormag, murag man limbaw ta kung balibo nga manuna nga ako. Nahimo niyang anak. Siya man ka ang miangko ni mo nga iyang anak. O siya. O giya pa ganing ipakita dire kada ko ang ilang picture ni Nanay Julita. Kun mo na, congratulations. Congrats, Bauroy. Motibo naman kaniya. Iya kong itanyagan nga pabalihinon ko puyo. Nasa ato pa. Magalagyo na sa tabayot. Charity. Go ahead. Ayaw palapi ang swerte. Makortahan na ka. Ug makarampa na kag maayo. Charity. Rafael, darling. Yes, Marga, darling. Unsa na kayo status ni ato mga tulisan nga gida sa ospital, no? Nagpaabot ko sa report sa mga pulis. Mas maayo na mahibaw ta. Katingali niya, makalayas to. Oh, yes, Marga. Uy. Magpalibag kay. Ang hippie na siguro kining nanawag. Hello. Yes, Chef. Unsa balita, ha? Unsa? No. Dili. Darling? Ano? Unsa ni tabo, ha? Darling? Ang upat katulisan. Pulos patay. Unsa? Mao ka na. Pulos patay. Unsa man? Gitiwasan? Gipusil? Ang ano nga matay? Pulos milagom. Gituhuan nga naghikog. Unsa?
Yes. Ay kabala ka. No. Ay kabala ka. Dili ko kamo pasagdan. On tabangan ko kamo. Dili ko mo magutman. Bye. Unsa na kakibot? Wa masipyat ang akong giuna-una. Yatap ang uban hatong mga kakibot. Ang upat ka nadakpan. Yatap. Tungod ni Adtong Abil, siya mo'y nakadakop. Unsa man ang yatap, ha? Unsa man ang yatap? Makaon na. Uy, bayani mo. Unsa yatap? Ano sa mga kakibot? Iutong na, yatap na. Patay. Iko ba? Patay. Harakiri ba, harakiri? Buti pa sa but, wala sila. Niutong na sila ni Hakiri, RIP. Unsay ay RIP? RIP, God. Rest in peace, kakibot. Dili RIP. Diyan pa sa but nga kakibot, ha? Dili RIP. Kung dili, RIH. Ha? Si RIH. Rest in Hill. Kakibot. O double effort para sa paghatag og financial assistance. Marta gobyerno ini, hatag ng financial assistance sa upat ka pamilya. Areglado, bog kibot. Ayaw, kakibot, dili ba og kibot? Kakibot, ay. May tabo sa bukid. Dito sa Baryo Lungon. Kabantay ka na? Bantay. Tay tabo. Mag-abot ang mga negosyante sa Kabaw. Kabaw o Kanding. Kiabaw. Dili Kabaw. Wow. May dagkong negosyante. Tulisan ninyo. Kamao, gina. Kamao. Gani. Tulisan. Gani. Ikaw rin na to, tulisan kakibot. Ano Arreglado. may mga palahi ba? Kabantay ka na? Lahi, gina. Buhata ninyo. O kinahanglan niya dili mo papakyas ha. Di nyo mo mapakyas. O, painumdum lang. What's the matter? Sa matag operasyon, way mulitok sa pung kakibot. Okay na bog kibot, anak. Ikaw rin ang baw kibot. Ayaw lagi Kita itok na ka, ha? Kita na ha. Kung mulitok mo niya na, dali ratang matris up. Taling matris up ang atong grupo. Bright ang kakibot. Uy! Moral! Kulibot eh. Kulibot. Buhan! Ala, no? Patay na. Oh, kung mauki na mariga, wag ihapoy ka sa bara ng mga tulis ni sa tuang dapit. Kaya mga madakpan, maghikok man. Mao ka na, Ola. Kasama to kayo lang pangon, no? Grabe sa nila ka-fanatic, eh. Oh, pero nadakpan, maghikog. Magpatay sila ko galingon. Grabe na ang brainwash nila. Ngailag yung tumanon. Kunoon sa man ang ilang gikuyugan. Og si Federico, sad. Di man puyo din ni Spy. Masabing maayo nga, dili siya permi din sa bae. Aron dili makonsumisyon si Rafael kaniya. Inting. Oh, dayti. Ano? Si Sir Marco pa, makig-meeting na to. Okay. Ugan kang Abel. Ano sa man? Karon ting pa di Udto. Why blima na? Sa office lang taman ni Udto. Mag-order ko pagkaon. Okay, why blima? Okay kayo? Mao na bay, meeting ko na ta. Sa mga meeting, ano? Aba, siya, nahibaw na si Mark, kau nga gyupiran kang Rafael. Kinsa misulti? Aba, si Charity. Mao ba? Nahibaw ka, pakibaw Charity, gyupiran kang Rafael. Nakita na ko nga, nalusbo iyang abaga. Nya, nasubo ang iyang dagway. Unsa? Oh, tinood na bay? Looy kay tanahon. Murag ni huy-huy iyang abaga kalit, subo kay gnaw. Nagpasabot ka. Di siya gusto nga magkabuwag mo. Mainting. Sige, kaon ka mainting. Abel, Charity. Okay na kayo ni sir. Sakto na kayo ning gi-order ni Ma'am Naring taon. Ay, okay na kayo ni. Busog kayo mi, ani. Una sa tanan, akong bagyokbo kanimo Abel. Ulaing kalampusan ng imong nabuhat. Bye. Salamat kay sir. Proud ko nga ang usan ako katrabahante mga nakasanta ang nakadakop sa mga tulisan.
Salamat yan na, sir. Nalawag na ko si Don Rafael. Oh, kailan din mo, sir? Natural ka na, Kinting. Ang mga negosyante magkailangan na kaya doon naman may kapunungan. Kapunungan sa mga negosyante. Oo, sakto sa diyan, no? Oo, toon. Nanawag din si Rafael mo, sir. Ayaw na pag-sir ka niya. Dati na ang itawag mo ka niya. Oh, Oh, ay, ay. sir man ka. Ikaw rin ay ang gipangitan niyang anak. Sir? Sabi na mo sa diyang nabiyudo siya. Sa diyang namatay si Pamela. Nahugno kay siya na ito kayo na. Kay in love man kay siyang Pamela. Di nga rin gusto mo gawas sa ilang bahay. Pero ang naghatang kaniyang kadasig atul siyang kagulanan kadto si Julita. Oh, kailan sa diyan, Julita, sir? Kaila kayo. Kaila kayo. Nahimo ko tong Reyna. Mga pa tong mabayhana. Nga nahimong katabang ni Don Rafael. Kung tungod sa kamatayon ni pamilya nga asawa ni Don Rafael, si Julita ang nakatiman kaniya. Nagpangga kaniya. Mao ka na ang kahintang. Kun mauna, sir. Naibaw ko sa kaagi ni Don Rafael. Pag-uli ni Don Rafael gikan sa kawasan nasod, wala niya ikita si Julita. Kaya nibati kini og dakong kayubos kay naintrigahan nga dili na mo balik si Rafael kay dunay gikatipon nga laing babae sa kawasan nasod. Oo ba, sir? Mao yun ay nang sulti sa Don Rafael. Tinuod yun ito, sir, katong tanan? Mao ka na. 5 months ang tiyan ni Julita sa dihang bibiya kini. Kung mauna, sir, kumpirmado yun ay nga si Don Rafael, amahan ni Bayabel. Ha, di ba? Mao ba, sir? Oo, inteng. Si Don Rafael, mao ang amahan ni Abel. Oo niya, sir. Gidan ni man siyang Don Rafael nga adto taon siya kay himuon niyang bodyguard ba adto sila ha. Kay nakakita man siya si Bayabel, nakakita siyang Bayabel sa abilidad taon. Dili man mantigong hadlok si Bayabel, makigaway, andam bubuhi siya kinabuhi. Nasigon ko ikaw, Abel. Anto kang Don Rafael. Sir, may irad na si Don Rafael na kinahanglan sa kanimo, Abel. Nga matuod niya ka na. Sir, naman si Federico. Oh, kana si Federico, bintos na sa iyong pamilya. Bintos? Sato ba, sir? Dunggab din ha? Bulbul? Ha? Maura na si Federico? Urbida, dunggab, bulbul, norte. Maura, basta bintos. Huwag numero, huwag pili. Makulong yan sa duwa nga madyong. He is nothing. Federico is nothing. Ha? Naghatag na og dakong hassle o problema din Don Rafael? Sir, Mao ka na, Charity. Marang ikaw, Charity, ayaw kaguol nga si Abel, mapunta kang Don Rafael. Para na ka na sumahin niyo yung kaugmaon. Sir. Ay. Sada day! Patay na ang upat ka mga tulisan! Patay, Federico. Piya no? Sindikato na day, sindikato ka ng ila na day. Sindikato! Dako ng ilang grupo. Og peligro nga, muhimo ang ilang grupo o sa laing pagpanulis. Oh, Federico. Nuktok mo kaya. Kuan may kining kadungog ni tingali ka gidasig no ni Sir Mangkaw nga musubot ko sa tanyag ni Don Rafael nga Antonio. Dungog kayo eh. Tumana ng sugyot ni Sir eh. Kayuhan naman sa nani mo. Luoy beses Don Rafael kisikaalan ko na Federico. Sugarol ko na ako. Wag to ako ng sugal na. Mao na yung makautot sa katigayunan ni Don Rafael. Matol pang sir. Kay, musong po ba na si Rafael taon usahay ni Sir Mangkaw sa iyang mga problema? Baiting. Magkikita ko ni Don Rafael. Niyan ako napit sa Barangay Lumon. Oh,
May butos armas. Dagan mo! May gipusin ka! May gipusal kuno. Kinsa man ka? Kinuo ko may gipusil. Ngano? Sir, ngano din na, sir? Tulis! Ha? Gitulis na sad? Oh, sa kada ko negosyante. Maligyan ba ka o kabaw, ha? Wala ginuo ko, uy. Hala, wa para ba ko kapalit og manok Bisaya nga gisugo ni Sir Mangkaw nako. Kinsa ka ni mga tulisan sa? Naana dagiti sila. Way kaluoy nga mo patay. Ug dili po na sila angay kaluyon. Mga salpahi sa ayo. Hello, kakimot. Ha? Unsa na? Nakapaldo na tapos, ha? Paldo, puni pa. Daghan mga kuha diya. Negosyante diya. Gina. Oh, patik. Bye. Gon. Nakaig ko na sila kusa. Puni pa. Puni pa. Kakibot. Ato na ang mga pulis ug ang ambulansya nga nagdasalawa sa gipusil. Luit taong kay biktima. Naghilak in taon ang asawa nga naggunit. Nigako sa samaron niyang bana. Mga salpahis cute. Mga way kaluoy. Angay mo kabusilon. Hello, Day! Charte! Asa ka? Di pa ko sa tabo sa Baryo Lungon. Oo, ba? Usap ka niya? Gisugo ko ni sir, papangumpra og manok nga Bisaya, uy, iti. Ako di ay mabantor sugo kong siri ako. Kasero di rin, oy. Ikaw di ay? Oo, taon. Ay, salamat ka iting ha. Ah. Pero narabay na hitabo diri. Ha? Hita mo? Unsa? May gitulis diri, gipusil patay. Ano? Tulis na saan? Purbida, uy, ikaw magbantay niya taon. Mulang, may pag ako'y makapusil, nung kang ako'y mapusilan. Aha, bida, sakiti ay pagsultihan na. Lagi, di tangay mo kumpiyansa rong panahon niya. Kinahanglan nga andam ta kanunay iting. Basta, amping niya, ha? Amping. Natural, syempre, uy, amping kita. May pag kita'y makapatay, Ah. isa kita'y mapatay. Sariti. Si Painting man eh. Painting, hello. Hello, bay. Purbida. Nawag ni mo sariti? Uwa man manawag na ako. Tuwari siya sa may baryo lungon ron. May natabo dito. May gitulis ko, no? Tinuod pa? Oo. Oh, gitulis ko, no? Ibaw ko. Doon na ilaing gitulis ito. Kagi mo ko. Ha? Dali kong sibat kay base nung mapagan ta. Mau ba asam di ka karon? Doon lang ko sa ilang Don Rafael. Ay, di lang turi mo itong sariti. Basi kung 70 taon, biktima itong tulis ito. Isugor ba itong sarpangkaw? May buot na to sa charity. Kabaw na itong pag-amping sa iyong kaukalingon. Palayo lang ko ba Sige, ikaw may kigo. Tuwa ko no si Charity dito. Malayan siya ka ng biyabot. Klaro kayo kakargahan ng mga ayot. Kargahan na na. Sado ba? Mangumpra ini. Siniyasan ko ang akong kaupan. Okay na, patik. Nanaog na mga tao. Nagdapag na kong bag. Bigatin. Matawa. Idoon na kinahinay sa dawan ako kamakauban. Magridi kong daan sa motorsiklo nga among himoong getaway. Na simple. Giagbayan ng tumpak. Kwarta na. Sige, ngayon giagbayan ko ni mo do. Tiyo, kumusta na ka? Sige, tiyo. Mingaw na kay kuno mo, tiyo. Usa, o nga no na tiyo, magkana ko. Siya pagpalat. Tulis ni. Usa. Sunod sa way pagpamuli. Ha? Ilaw niya ako dyan. Nagtiyo na ng 45 sa mong kilid. Ha? Busa. Ha? Musaba gani ka. Bugha ganing kilid mo. Usa may inyo buhat na ako taon. Oh, simple. Kuyog ta sa makadiyot. Dali.
Kana lang umurag lagway may tabo ha. Basta mo singgit ka. Giti. Ha? Tuwa na. Kidada sa kong kauban ang kuangon manikusyante. Tumpak. Kwarta na. Tira na. Nakita na ko ang tiguang nga giabayan ato lalaki. Lalaki nga nagjakit. Nagtulingig ang tiguang nga gisipitan ato tawana. Og tuwa, gida dito sa may dakong punuan sa akasya. Ano kita ko ni mo, Jerry? Ayaw pangutana pa. Iatag din bag. Dili. Oh, pues gusto kang mamatay, ha? Manulis man daw mo, kadag ko niyog lawas. Ka na ba ni Panginabuhi mo tarong mo, ayaw mo panulis. Paano mo? Gusto kang mamatay, ha? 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 Dili, kung kinihatag, dili. Pues, meh. Patyon talang ka, ha? Sige, buwata. Basta kay dili ko kinihatag ni mo. Odi, ha? Mga gay-gahi di ka, ha? Pues, ihatag ko ang imong gipangayo, ha? Sa pa'y kipaabot mo, sige, patyan ako. Ni... Ha? May nipusil ka niya. Kinsay, nagpusil ako. Taong nagmaskara. Diyos man, natumbang tulisan. Magpalayo ko. May po cellphone. Manoy, gano'n ka? Gitulis ko. Gipusil yan. Tulis na ko. Kinsay nagpusil? Kinsay ka? Taong nagmaskara. Nagmaskara? Ano? Kakibot! Kamusta riya sa Mario nangon? Panyos, kalibat. Ha? Si Banyos? Panyos. Ano lagi? Napusilan ang atong kakibot. Usa! Napusilan! Kinsa'y nagpusil? Nikabantay mo? Ha? Kinsa? Ang napusil. Mao ang tao nga nagmaskara, lo. Ha? Unsa? Lolo. Tao nga nagmaskara! Mao ka na kakibot. Ang tao nga nagmaskara. Mao ang nagpusil sa usa na tong kakibot. Wiset! Kinsa magyaganing salbahis nga nagmaskara? Kinsa siya? Wa ko may baugin sa siya kakibot. Ay, di ko makakatubag ni mo, anak. Laruan ang istorya ni mo. Di ko makatubag ni mo, anak. Hinom! Litse! Gatas kang dako! Sibat na! Sibat mo diya! Sibat! O kakibot, pagbantay ha. Maya di mo! Bakay. Bay! Mura pag naghandlo kang animal. Kung si kinsa ka mang nagtakuban sa maskara, pakita! Pakita, animal! Di ka bantay ka na! Arong makita ang katag! Wiset! Okay. Gusto na, darling Marga. Hablasan una na ako. Aron dili ka panunghoton, ha? Okay, palihog. Nyor! Ola, ngano ka? Nagkapakapa ka man? Usa ba ka na, Ula? Nyor! Dito ko sa baryo gikan, Nyor. Sa baryo lungon. Duli, tabo ron dito. Duli, gitulis. Unsa? Tulis na sad? Mauna ang bad news. Doon, may gitulis. Nasad? O gipusil ang gitulis. Patay! Unsa? Animal. Niya. Wa ba dakpi ang mga tulisan, ha? Bitaw, wa madakpi? Wa, Nyor, ma'am. Nag-anad na lagi na sila.
Lisod ang ginang panahon karon ay. Mauna na resulta nga nahinubra na ang bisyo. O kung wala'y kwarta, manulis. O kung mapike, mamusil, mupatay og tao. O gasa man ang good news diha, Ola. Pulos man na, bati ang imong gitaho na mo. Oh, dunay good news na, ma'am. Kay pipila ka oras ang nilabay. Dula na sa gitulis. Nasat? Gitulis nasat? Sa ato pa? Bati gyapon mo ang balita. Good news! Kay ang tulisan, maoy gipusil o patay. Unsa? Meres eh. Okay, sa mga kunin na kaprosel, ha? Mga pulis ba? Bitaw, Ola. Dili mga pulis, oy. Sigun pa sa balita nga ako nasagap dito, kuan ko no. Kaya naminaw ako sa news break, no? Ang nagpusil sa tulisan, kuan ko no. Tao ko no nga maskara. Oh, taong nagmaskara. O kinsa man ang maong tao nga na nagmaskara, ha? Oh, Miss Marga, tao ko no nagmaskara. O lagi, kinsa man siya, ha? Na, wag yo, inakailaw kinsa siya. Darling Rafael, nisamot nagkuba akong dughan. Okay ka naman, Marga, darling. Sa pag-uso aning daghang tulis, tingalig, mahimo kitang biktima. No, ayaw paghuna-huna ni Ana, Marga. Di ko lang kalikayan. Di na ako kalikayan nga magkuna-una. Tungod sa dakong kantidad nga niya akaroon din sa imong mansyon. Oh, Marga. May nag-doorbell. Ato na ko. Ayaw una. Nga naman. Ato nang sitaon. Kung kinsa nang iabot, pinaagi sa CCTV camera. Labi nga ayo. Sige, palihog ko no, Marga, darling. Ni Rafael, ayaw piyo nga imo mga mata. Usawa na mapag-ila sa miabot nga imo man ang kuan, gikisdom ng imong mga mata sa pagtanaw. Giklaro ko lang, mao gini basta mugtanaw ko nga dili kay ta makakita. Darling, si Abel ka na. Oh, si Abel. Very good. Sige, pasudla siya. Pasudla ako, anak. Dali, Abel, sud. Dali. Salamat kayo. Oh, pasudlon ka ninyo, Rafael. Okay, salamat kayo. Okay. Lingkod ako ni Tini, ha? Kaya mag-andam kong imong mas snacks. O sa imong ganahan. Ay, ayaw na lang, maikog ta. Ha? Uy, mando man ninyo, Rafael. Pasnakon ka. Pinangga, bekas dati ni mo to. Mauwaw ta, na. Ola, mauwaw ta. Ayaw ka, wow, uy. Wala bag din nagilimod ni Koan, ni Rafael, nga iadjud ka ang kunon nga iyahang anak. Sige, piano sa kanako, excuse me, ha? Sige, padayon lang, Ola. Sige, di ka una. Tagantag ating snacks do. Unang higayon nga nakasuod ko ni dakong palimay ni Don Rafael. Dako kayo. Ug ang palibot, gikural. Ug ang mga gamit, mga dapat tirisbay, mga karaan kayong nga makahoy. Kadadanan, tugas o ginguman, kahoy nara. Welcome, Abel. Po, ay, salamat, ma'am. Ayaw pag-ma'am na ako. Tawagan lang kog Marka. Maikog ta, ma'am. Ayaw ka ikog, uy. Kasi kuyog ni mo. Ako ra? Basta ha. Ako ra, ma'am. Ako ra. Gahigit kag o, Marga na lang lagi. Ayaw ko sang pita og ma'am. Kay, matured ra kayo kung paminawon, ana. Abel, my son. Sir? Daddy nang itawag ka na ako. Ay, kong sampita o sir. Plangka lang, sir, no? Plangka lang ba? Murag,
Ingog kayong paminahon nga sa kalit lang ang giilang nga Don Rafael ang usas labing adunahan mahimo na kong daddy. Okay ra ka na. Pero sa hinay-hinay, ma-adjust ra ni mo imo kaugalingol tungod kay giila ko yun ikaw nga akong anak. Yan, tira ba? Maugit, Abel. Yan. Di ana ang kuha, nay. Kining na ang niya snacks niya, Bill, oh. Nay, ang imong anak, kinadan akong snacks. Very good. Sige, magsaw kita. Uban kang marka. Dire. Sir. Uy, charity mo na nabot. Gikas Baryo Lungon. Day, tinuod bang balita sa radyo, ha? Usa ka tulisan, iposil og patay? Oh, ha? Kuan kining... Dito ka! Oo, inting. Tinuod yun ako nabati. Maong balita di ay, probida. Patay usa ka tulisan? Oo, inting. O tinuod nga ang nagpusil, maong taong nabaskara? Tinuod na. Uy, kinsa magani sa baskara, no? Diha ka una, inting. Oh, ditso maglakaw sa diyan ngutan ako kinsa si baskara? Oops. Gerd! Abli! Kalitsi! Pawat pagkainog, Abli! Oo, nyo rito. Sapo tabar ko! Ungawan garon! Susuri nyo rito. Yan na. Kinsa ning baratuhon nga motorsiklo na nagparking din eh. Kinsa ni? Motor na tong Abel nyo rito. Oh, paunsa? Kang Abil? Mato di ula, kang Abel na anak daw ni Don Rafael. Sa ito pa, imo igsuon nyo rito. No! Kili ko siya igsuon. Asa siya karon? Ha? Naparuhon ko ng animal. Asa siya? Mga higala sundang uban pa mga sumpay niya itong sugilanon nga naguluhan. Maskara! Sugilanon nga sinuwat ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ispares. Spinner, Randy Nakurda Tayad. Audio Editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Nakurda. Dalit sa RMN Drama.